Hindi na samoy. Kali. Aga itay. Nay. Daghan ka adjong ice. Sa maning kuan ay madog magkumpunit ani kay nanday COVID ba. Wata kay lagi sa takita. Nang ice sa tuning palahon kay aron ka kwarta ta kay pwedeng kinabuhi pobre. Papa, nani muti na yun dyan? Siya biro, ha? Good morning, guys! It's me again, Jane, and welcome to my channel. Matutas gawas, guys, kay magpala ta, harong kakwarta ta. Tugnaw diri, guys. Putos ka, Jami, bakit tugnaw? Manggawas ta, kuya, kaya di man po mong gawas kung di kaming tanan mong gawas. Moda ini dia ay. Kani ay gibutangan din nila gasin kay para mahilis ang ice. Kamun sa din si Jang anong magpalaman. Takoya? Alinak. Agiyaro ko. Dali. Lakaw. Hinay, mahawid, tarong. Atumba ka, abunay, abunay. Ka. Ito tarito ay. Saan day na yung buhat hindi ay. Sige katugnaw uy. Nasa kiyo ay kapadama pa. Kaya di mo sugot o gilisan. Butangan day ni Jaugoan mga asin. Dagan-dagan sa kiyo ay. Papa, nano tamine, Papa? Nano tamine? Isa ka, oy. Nagduwa-duwa akong bana. Guys. Sige, pud gagukod-gukod. Mga butanganan man ig bike diri ay sa ang uban wa nay mga bike diri ay kay kuan man, eskwela man ron, klase man ron, maning panggamit nas mga estudyante. Kay diri sa Japan guys, ang mga estudyante mag-bike ra jud na. Ang uy, ning dagang sakyo. Tagsaray. Motor. Tagsaray magsakay og sakyanan. Ay hatod sa ginikanan ba nga ban jud daw kay mag-bike jud daw. Importante daw na diri sa Japan nga dapat kabaw mo bike. Masig mga elementary pa na sila guys. Pa bike jud pa practice na sila bike. Kay importante diri sa Japan ang bike. Makabaw og bike. Sa kiyo po sunod-sunod. Nya ko tig video. Lingaw ni Papa, watashi mo yaritai. Akiyo abunay Papa. Tagay. Sige po, gusto mo lang kagasa ka na sa padong. Papa, watashi mo suru Papa. Akisite ni akiyo subiro kara ni. May bula sa ilawom ay kita mo guys, may bula ay. Ano sa ilawom diri. Ni kadako aning akiyo ani ni magtuso sa ilawom to na ani dagan. Akang. Sana to. Ba, ning dagan. Ba. Ding balik. Lingaw ka dyan si Ja. Ba. Dali. Papa, watashi mo suru, Papa. Ganahan ko mo subay upala. Papa, watashi mo. Kits-kiti na.
Hagad si Ja. Mo na isang ganahan ka nang magdagandagan diri sa gawas ba ba? Magdagandagan diri sa gawas ba? Kinahanglan man gud ni Ja to anon guys kanang gibuhat ni Takuya ba? Kay kuan man gud na kanang dangog. Kung di na sa inanaon dangog, delikado ba kay madigyas. Oh! Abunay. Nadigyas din noon siya kiyo. Oh, murata jang. Ako to sino? Si Dani. Arigato wa akang. Akang arigato wa. Arigato gozaimasu. Nami baka gay. Ushi mo. Ushi ba? Ushi ma. Bugnawa man day guys. Uy, bugnaw ka to ang kuan ba pala. Sakit sa kamot. Ay dira panghaon man guna sa diha kay kuan kanang mudangog ba aron dili man disguess ang mga tawo nga maglakaw diri. Kasi Takuya kay leader ba na diri mo na maning kamot siya. Nak. Bintahan na ganin sa karon kay ning gamay-gamay na. Naliad jud kay daghan. Karon gamay-gamay na hilis-hilis na. Saka to ay asin to sa kana ay asin na sa kanang snow ba kay para mahilis. Hindi nga po ka sa kiyo. Muna'y kalsada diri guys. Na among lugar diri kay mura po kanang narakos probinsya ba narakog Bohol kay ang lugar kay naa nay mga bundok, mountains. Kay diris nagano kay puro manggod mga mountain. Mga dekado diri delikado kung naay tsunami. Kay na may mga mountain. Diya kani ay mystery house. Horror house. Bitaw kay bago sa di guys. Wala may tao diri po sa hay kanang magpiti-piti ba magduk-duk-duk-duk. Dawa ko kay bawgon sana. Magunsa na si Ja. Ja didto kay kani ay kay naay kuan jiduhan bike binding machine. Dira pwede ra mi mulakaw kanang wana mi juice naganahan mo apalit sa kiyog juice dira mi mura ay. Mupalit mi dira. Doora. Ja didto unahan pod kani didto unahan maglakaw ra pud mi kay nailuson dira. Mapalit ni ka ng laadyan mi pang mula kami da mapalit da dyan mga pagkain maunan na diri ang lingaw-lingaw dyan kanita nan diri guys ay kakuha na ka ng mga satellite ka ng solar di satellite solar solar na tanan pero ako ko kabaw kasa nagigamit di na si Zadang naglakawan. Kinahanglan mong sa lakaw aw ka ng inanaan palahon ba butangan ug asin nasta kuya ay nagbutang ug asin. Kay dangog manggod ka dyan si Jan sa mga bata ba rin mga bata maglakaw madigyas. Ay nagkuha si Takuya ug asin. Sa ibutang na ni Zadira sa snow. Kay para mahilis.
Sa kiyo ay lingaw pod kaadtog dagan-dagan ang bugnawan na sang kamot. Uy, tugnaw. Madugay mi pud sa diri sa gawas pa kay manggahin niya mong kamot kay murag ma-freeze ba. Sakit kaadto. Dagan. Dagan. Nga guys ay inani ang asin sa snow. Ayaw, nagtabi mo na dyan na yun. Ipay. Timato dito, abon na yun. Akiyo kasi papa, akiyo. Papa, akiyo. Na guys ay nahilis ang snow, gibutangan og asin. Magic salt. Magic salt ni si Just the Snow. Nami guys, kay sakto na daw. Bukak ko na po dulo. Tapos, oh, naikuha na. Basurahan, truck sa basurahan ba? Kung hinunahan ang pakita din dito guys. Makikita mo ka ng truck basurahan dito sa Japan. Daay. Papaday lang humanoy. Abi mo kong muli nami. So cute. Ay nalingaw. Naikuan diri guys ay motor nga dako kaadto morning saba nga motor diri sa Japan. Ning maagis ka sa saba kaadto na. Pag inay ka manigis ka. Mura jud sa magic salt guys kaya mo ni ang asin ay kani. Mo ni ang asin kana asin na. Kani pud asin na. Dyan nahilis na ang mga ice diri ay. Nahilis na. Sila dito ay. Diri guys, namatay na. Pero ni kasama, mabalik rapod na siya. Na mga sagpo tatabunan na og mga ice. Pero ni kasama, mabalik rapod na siya pangabuhi. Na ay. Karon na. Namatay kay gitugnaw. Kamu ko nung ibutang tibukad lawan nag ice. Mana jud guys, padung na ta uli. Kamu gusto mo to di ay? Galibog mo kagasa ka pa do. Ganahan pa ka magduwa no. Ganahan ka tunis sa mong gawas ba? Anda, ako tagsara ko mong gawas kaya lang katugnaw. Tugnaw ka sa gawas mo lakaw-lakaw ka ni si Chay nagduwa-duwas pita. Kaya namdo mabuta ka tong bata pata ba ganahan ta magduwa-duwag pita ba. Ay, nakaw na, pajama para baka. Ayo. Asa man ka pa doon? Di pa gusto mo sud, sabay. Nilak. Mani si Jamas full si Jang papa kay pag kung say gusto ba tumanan. Nang magyaw ko sa Jang papa kay di lagi pwede sa kiyo pasun kanang hatagan sa gusto ba kay mas spoiled. Nung kasapan na hanggang papa, madzugan ipod ka, di raman mo tingog. Magsige ko yaw-yaw. Iyap, ikaw. Naray kon guys ay slope. Slope, mataga ka. Oh, abunay. Diyan nata diri guys, kaya manita diri sa park ay. Muni park nga daw sa Mumbai. Papa, kuro maron eh. Arita diri kay di pa man ganan mo uli si Akiyo. Ari na lang natadalhan diri kay para makaduwa-duwa pa. Kada mga bye-bye diri guys kay na may mga inani. Nay mga park ba, duwanan sa mga bata. Diyan ang park nila diri guys kay nay mga inana. Anang slide na kani ay siso, na kani ay kakatanan. Diyan na dito'y kanang kasingan ana oy. Dojanan, kanipod katanan. Daga na sa kilon. Daga na si Jay. Muna dyan ganahan nga magawas si Jay kay makapatuyang sa dagan sa gawas. Hindi dyan pa dyan kauban. Ganahan ka dyan na si Jay kay dyan pa pasigusto ka ng sisang gusto. Dyan ako kay tugnaw man. Ari ko diri ay diri ta guys. Kaya ron naikatom kakuan si Akiyo. Naika partner. Dali, ready get set.
Wah, ready get set. Wah, wah, wah. Naong ay sus. Munay kalipay sa mama ba nga. Mungisirang anak katawar kusag lipay utang mama. Oh, papa mo no tete. Oh, mama wa. Mama wa. Dikinay papa wa umoy ka na. Dikinay. Ay. Ay. Sisu. Sakit sa lubot oy. Agi ka sakit sa lubot. Okay, sakit ay. Sakit sa lubot. Diyan na sa kanang slide. Ganahan sa kiyo na mag slide. Dijid mahuman basta maari na diri. Di mahuman sa kita mo ato guys na baldi. Kaya ang bata na magduwa mo ng bunbun. Ang mga bata sa hapon paduan dyan nila og bunbun. Kay kung daw na kanang para mas strong ang immune ba. Muna sa una si Akio di man na mo paduwaon kay hugawan ko ba. Ingon sa kuya importante daw. Kay para mas strong ang immune. Muna si Akio karon magduwa na po nagbunbun. Ganina guys, pakisaba kadyo ko dito while nagpala si Takuya dyan. Ang utana ko ni Jag okay ra ba nga ang mga tao mga hapon ba di ba sabaan mulikramon sa kay ang saba ang ano bang ang sabanan nagpala naman ko guys. Nagpala naman si Takuya guys. Ang ano bang ang murag lingaw man kadyo mi. Ingan si Takuya nga okay ra daw kay Pilipina man daw ko. Kay mga hapon guys di hilumon man guna sila. Mga hilum na jud kadyo ng mga hapon guys sa Pilipina ba saba. Pero okay raw daw po kay tingmatan na nga oras ba. Nagpadaw ng trabaho. Daga na po ay. Kanina gitawag ko kay palingkuron diri kay lingkod ko na mi. Ito na po ning dagan ay. Ito ay. Sige dagan. Gugday mo nga na. Kinahanglan mong guni bantajan diri guys. Kanina mga truck bumagi diri ay. Kasada mong gudnain dyan mo truck. Magi ang truck ana. Simbak ko maligsan. Nang dagan taon pangamahan. Anda pa doon na dyan may guli. Madyo lang magdini mo hilak sa kiyo. Pa doon nas bay. Diri kalsada man good ninja. Mga sagsanan ba magagiagi ani. Nang kinanglan dyan pantajan ang bata. Kasi simbak ko maligsan. So maura to guys, nauli na ta diri sa bahay kay tugnaw na kaadus gawas kay di ta pwede magduga dito kay manggahi atong kamot. Di malihag sa katugnaw ba. Labad nang sa tugnaw ba. Tugnaw mugud kaadso. Inja kato yung palapala ni Takuya kay wala ito sweldo guys. Oy, binuang na bita tong mga kwarta ta. Wala ito sweldo kanang leader laman sa diri ba mong si Zay mo pala ibutangan ni Jaguan kay para. Pero pwede naman sa digit mo buhat ato inja. Sa kuya kay ganahan man siya mo buhat mo to nag-video na lamang pug ko kay aron makita mo unsa kinabuhi diri sa Japan ba nga kanang mag-ice magpala pero ang uban jud tao kay mas basta ting snow diri manggipala din na sa silang mga bike kay para makuha ang snow ba kay kung di man guna sa kuhaon dangag na mas slide na tendency nga mas slide ang tao kung maglakaw labi nag di maghinay mo nang dila jud pang ipangtapok na nila ang snow kung asa sa kuhaon nila kay para safe ba dili mga slide ang mga tao nga maglakaw. So that's it guys. Thank you for watching. Di ta makalimot nga dapat magamping jud ta guys masiga sa tarong dapita kay tungod sa atong kontra nga di nato makita nakadaghan na pud mong magamping jud ta guys magampo kanunay. So it's me again Jane Higurashi. Thank you for watching guys. See you on our next videos. Please don't forget to like, share and subscribe. Bye guys. Bye-bye ko nung puding sa kiyo. Ali, bye-bye wa? Ayasa, mo dining sweldo daw ni Takuya guys. Kaniya hinatag sa katong tiguang wal nagpalapala mi dito ay baka alkansiya si Ja. Pwede ni sudlan og tag 500 yen ba anja itigom. Ja atong papunon. Kikuha kiyo.